baling paita po ani, uy. Walay pulutan ani. Ah, pulutan na imong gipangita. Di ana si mga tubangan, oh. Oh shit, kada ko sa sumsuman. Sige Mari, tagay pa ko Mari. Sugod karon. Dili na gyud ko mo inom. Bisan unsa pa na kasiksi ang motagay sa kuha. Dili na gyud ko mo inom pa. Ah, tagay ta. Mingawas na din kita rang usa mag-shot, uy. Atong tagay, ato pong inom. Maayo ang tag na imuagi diri karon. Uy, time pa. Si kumpare man eh. Pare! Mare? Ali pre! Grabe! Pakadakua sa tilapyang Mari, uy! Lami magkintirahan og pana nga adunay sima. Mari! Pare! Usa may tirada nimo diri? Shot sa pre, oh. La kabuang gasyat-syat kay karong usa? Mo ganing gitawag ti ka, no? Oh, shot sa. Nah, dili ko uy. Ano, dili man ka. Nagmasakpan ko sa kong asawang gasyat-syat kauban ka na. Patay kulating ko naguli sa mua. Ah, kahadlukan ba nimo, uy? Mura ba kag dili laki? Nganong masakpan man taniya nga tuara man sa inyuan na naang ta diri. Oh, shot sa oh. Abi arebe, shaton ko ni. Sige pre. Baling paita po ani, uy. Walay pulutan ani. Ah, pulutan na imong gipangita. Di ana si mga tubangan, oh. Oh shit, kada ko sa sumsuman. Sige Mari, tagay pa ko Mari. Sige pre, shotan ni. Sige Mari. Matay pre, simi kahion ako. Ha? Kahion ko ba? Oo niya Mari. Mangisri ko pre. Sige Mari. Mari pre, mangisri ko pre ha. Ya pre, di na makita diha. Dili na Mari. Ah, sige pre. Hala, nagtindog? Kabuang, ayaw kog ingna nga. Bayot? Nganong gatindog mo ko nangihi? Kabuang,